ang tao nga manggihatagon labi na kusog kay mopaambit sa mga Diyos nung gasa nga naa kaniya musikat og maayo. Mao na ang ato mga santos sugod ni Hesus hangtod sa karong panahona portigyong sikata bisag nangamatay na sila. Si Hesus gihulagway sa atong ebanghelyo nga magilugay ang mga tao sa pagduol niya tungod sa daghang mga nindot nga butang nga iyang gipaambit, labi na ginang pag-ayo og masakiton, pag-multiply aning mga pagkaon og ang iyang mga gipangtudlo nga mga pulong nga portigyong nindota paminawon, mga kamatuoran ba nga langit nun. Muna musikat gyud karong panahon na ang pasikat ros mga tao kay anha sa Facebook, mga TikTok, mga inana ba, anas YouTube. Mo'y pasikat niya ang ilang buhaton aron musikat maghimog mga imposible o kaha shocking nga mga buhat. No? Nay uban hapit na lang maghubo aron lang gyud musikat. Nasay uban nga maghimo-himog drama-drama nga murag imposible nang mahitabo pero sentimental kayo aron sa gyud musikat. Nasay uban musikat kay nasakpan nga nagbuhat og di maayo. Sama anang nisikat ron diha sa TikTok ba na o Facebook nga ang obispo nang hapak sa sa sakristan. Ana pertin sikata viral og maayo, gisiringan og maayo. Mao na kining kasikat duha ni ka klase naay musikat sa pagkayawanon, naasay musikat sa pagka-Diosnon. Pasabot ang nisikat nga yawanon ang iyang gipaambit yawanon. Ang musikat sad sa pagka-Diosnon ang iyang gipaambit Diosnon. Sige, lingian na imong tupad. Ing naunsay nisikat ro nimo yawanon o Diosnon. Ana. Niya kana yung wa musikat pasabot wa gina ni paambit. Automatic na siya nga yawanon. Nakaron unsaon man nato pagkahibaw nga ang tao nagpaambit sa Diosnon nga kinaiya. Dinhi sa atong unang pagbasa si David ang gugma niya sa pag-alagad sa iyang hari nga mao si Saul. Grabe kayo. Gibuhis gud niya ang iyang kinabuhi pagpakig-away ni Goliat aron lang alagaran si Saul. Mupatay gud siya tag 10,000 ka mga kaaway inigubat nila aron lang pag-alagad ni Saul. Si Saul nga giyawaan nasina sa gibuhat ni David o gusto niyang patyon si David. Ganahan mong mupatay anang tao nga buutan kaayo unya mo alagad pagid nimo? Ganahan mo mupatay? Kinsay ganahan mo patay sa taong nag-alagad nimo og tinud-anay tasang kamot? Ako igor akong ni signal ana. Oy, unsa may mga pamaagi be nga patyo nato ang tao nga nag-alagad nato? Una, pahimuslan. Daghan kay karong mapahimuslanon. Kana bang gitawag nato na sa atong istorya, giabusuhan nimo ang kaayo anang tawhana. Kana bang panalitan ron, pare, nagbinuotan, hatag yung maayo, libakon, dauton, o kaha, pahimuslan, pangayog kwarta, pangayog kaayuhan. Unyag, hutda na ganing pare, libakon dayon, anak. Di ba ingon ana masan mo nayusahay nag-alagad kasi imong mga igsuon samtang naa pa kay ikahatag halagyod magpunsisok diha nimo pagkahurot na tanan libakon pa ka dauton pa ka wa mo day kasuway ana ug wa mo kasuway kamo day mo inanaot bitaw ana ug na ay daghan oy daghan kayo na. Muna'y unang klases pagpatay. Ikaduha,
kanang sama ni Hesus ba, budhian gyud, himuan gyud og lakang aron gyud physically mamatay og mahilom. Kanindot sa gibuhat ni Hesus, magpunsiso kong mga tao nga to niya, pero dunay mga tao nga liwat ni Saul. Kasagaran ra ba ning liwat ni Saul? Kana sang mga tao nga nagkupot og posisyon. Kana bang duna ba sila'y gahom nga gikuptan? Muna'y kusog kay mo patay sa mga taong nangalagad. No? Bisan kita din sa tong nasod, kadaghan na nato nakasinati ana, political killings. Naaga ni murag mo aksyog daog, niya tadaw niya murag pildihonon siya, daoton ginagmayo, daoton, niya kumportig yung kusuga kaya pumudog, aw makaya yun, ipapatay, ipaliquidate. Hasta gani ang atong Santo Papas una, kana aron si Saint John Paul II, gipatay, gi-attempt, nagpusil, assassinate. Kaya nga naman, nisikat mo siyang mayo. Perti mang sikat, tadaghan naman kayong tao na nga converter. Gipatay, may gani, kaya wala yun mamatay. Ay noon, pagkadugayan, patay lang yapon. Onya, unsa man na, mauna siya gitawag og gifted to give. Unsa man ning pagka-gifted to give, atong ihatag ang tanan sa way kukahadlok. Pero ang atong ihatag, ang gift nga Diyos nun. Ang kanabang mga buhat nga maayo. Nya atong paningkamutan nga dili nato mapaambit ang atong yawanon nga mga buhat. Nanglitan ikaw bana. Sa may imong yawanon nga mga hunahuna, kalaway, kaulag, nya imong asawa diha, paralyzed na nya unsa may imong buhaton nga naamang kanang kalaway ug kaulag. Ang ubang mga bana puylalas mga buutan magkabit-kabit or mag-hire anang mga bayranan nga mga babay nya moingon din ta mangutana ta nganong imong ning gibuhat, lakim ta pader magid mahimo pader ana. Ako makapamalandong sa kusahay. Yahay, laki ra sa ko. Wa ra ba ko'y tupad dito. Di ba ko ani mag-hire-hire sad? Di ara ba tayo ordinahanan pagkapali sad? Ambot, di ba kani mag-hire-hire? Anya, unsa man na? Mao na gitawag og yawanon. Ayaw na ipaambit. Unsaon man na nato? Kung tinuod kang Diyos nun og nagsunod ni Santo Niño, mao nay atong halad ngadto sa Ginoo. Ato ng antuson. Antuson na nato. Ayaw ipaambit. Antusa na. So ikaw asawa, yaw-yawan kay kastanan, ayaw na ipaambit sa imong anak o sa imong bana ang imong pagkayaw-yawan. Antusa na. Uguman ang imong baba. Niya pangayo ni mahal nga Birhen Maria nga matakdan kas iyang virtue katong ingon nga gitipigan niya sa iyang kasing-kasing ang tanan. Ay nalagtingog. Na inisulti nako, pader, kini akong silingan, sige manginig pangaway namo, bisag wa mi buhaton, awayon mi. Sa may akong buhaton, nako hilom. Nya tan-awa unsa iyang gikinahanglan. Kung nagkinahanglan siya para bayad sa ospital, ikay bayad. Kung naguba ilang atop sa bagyong Odette, paatopi ilang atop. Ug ang ilang agianan, hugaw, silhigi, og lapukon, simentuha, og ngit-ngit, sugai. Anha ibutang sa inyo ang charge. Siya, siniswerte? Ana ba? Nako, aron dili ka matakdan sa iyang kayawanon. Muna si Jonathan, modelo ni siya sa pagka maayong muhatag ni David o sa iyang amahan, ni pataliwa siya. Wa niya sawaya ang iyang papa, iya lang gidaig si David. Niya paghumanyag daig ni David, iya dayong giingnan niyang papa. Niining kanindot nga nabuhat ni David sa atong pamilya. Nganong imo man siyang patyon?
Wa sa siya ingon, ngilad kang amahana ka, buangon ka, yawanon ka. Wa. Nganong imo man siyang patyon. Nakaamgo si si Saul, motong iyang gipabalik si David pag-alagad. Daghan nato nga usahay pahinumdumanan ta. Ana. Nya unsa may inyo rong yawanon dihang mga hunahuna na wala. Bawo ko inamoy mga yawanon diha. Kanang pagpaningil sa utang unsa na yawanon o Dios non? Anang maningil ka sa utang ba yawanon na Dios non? Yawanon kay wa man nagisugo ni Hesus. So ayaw na lang na ibungat pasabot og makita nimo tong nangutang nimo, ayaw na lang ibungat ang imong gustong ibungat nga ang imo daing utang. Ayaw na. Uguman lang na diha lang na sud sa imong kasing-kasing. Di ba? Antosa nga di gina mabayaran imong utang. Aw ang iyang utang di gina mabayaran nganha nimo. Kanang pag pamalikas unsa na yawanon dili. Ay kusga. Ayaw na lang na ipaambit sa imong anak. Di ba? Ayaw na lang nagipaambit sa imong silingan. Yawanon man na. Ana. Niya kanang panghatag og sin. Yawanon na Dios non. Kusga. Panghatag mo. Naaro ba atong ikwenta gahapon ang atong sin ba? Ang total gyud nga mga tao nga atong nakahatag sa ilang mga request ni abot og 680 ka nato dinhi ka pamilya, 680 ka bubong. Nga ang total nga sin nga ilang gikinahanglan pligo sa sin, lain-lain lang na gitas-on nga size, na 8, na 10, na 12, ning abot sad og 4,860 ang kapligo. Nga sa atong average nga pricing sa atong suta-suta o pamagitan noon maka-place atong order, moabot siya mga 1,738,000 na atong ikinahanglan. Nga ang total nato na nga nadawat nga kaning kuan, kaning napamay nangabot nga atong gidawat nga DMC, Divine Mercy and Charity nga slots, ning abot na sad og mga 3,477 slots. Na short pata og mga 123 slots para ma-cover gini siya. So ako lang ding ipadayon og baligya siguro hangtod Domingo. Kay kuwangan man 123 slots. Ay lana inigabot atog maka-order na ta karon, basin pa di kita ma-short. Okay ra ninyo? So nagkinahanglan gid ta og mga 3,600 slots sa DMC. Nya muna doon na patay 123 slots. Pwede pa mo palit. Di ba? Ano mamong kuan mo? Ato lang kung ibalik, ato naman taning gi-close atong Domingo. Akong nahuna, ibalik tani para makabayad sa siguro ta sa atong orderon nga sin. So karon iampo ko ninyo nga maka-order na ta karong adlaw arog ma-deliver within this week or unsa ba? Sunod simana, labing dugay, before mo pista ni Santo Niño, ika-29, ato na ning mapanghatag. Part ni sa atong pista celebration nga sa ngalan ni Santo Niño, gifted to give, manghatag tagsin karong pistaha. Di ba? Sige, pamalit mo padayon kay ako ning iphon pagpadayon ang atong nadawat nga sin. Ang ato sang heavenly joy, nahalin-halin na napunta ning abot na sad og 656 ka slots ang atong nahalin. Gipakpakan gyapon atong namalit.
maka decorate na kita kanina part na nirong atong dekorasyon sa atong heavenly joy. Ato na ning dinhi na nato gikuha ang atong dekorasyon. Okay ra ba atong dekorasyon? Kay dili gani mayo ilabay tanis basurahan. Pero mura magmaayo ang pagkahimo. Maayo maayong pagkahimo. So congratulations sa nag-decorate ani. So mo na ang pagpaambit sa atong nindot. Daghan kay malipay gisayunan ka aning naanay 3,477 slots sa DMC. Unya 123 slots na lang nahibilin para makumplito gid nato nga makabayad ta sa ato unyang orderon nga mga sin. Dako na kaining grasya ha. Nya manghatag tag 4,860 labing minus 4,860 kapligo nga sin. Kanindot na no. Malangit na ning tanang ning palit muna kamong wa kapalit. Pamulandong sad mo dihay. Hatag lang sa tingali dito sa opisina or ipadaan lang nas Palawan o sa atong bangko or GCash. Kay haron kuan nindot ang dagan. Nabi tay daghan sang mutawag nako kani Brad Loloy usay mo remind ni dili nako matubag labi na gyud og mutawag sila during the day. So kamo sang mga manawag nako sa akong cellphone number o sa akong messenger, ayaw lang mo kahiubos nga di ta mo matubag kay kasagaran sa akong cellphone ako ra nang mabilin og na ako'y mga appointment ana makalingkod-lingkod ra gyud kog tubag kana gyung inig ka kuan kanang inig ka gabi kung di sa kay duka ana untog. Pero at least manawag mo. Tawagin na lang ninyo ning atong kuan, atong finance head, Brad Loloy, Brad Bernardo o si ani ba kong secretary, Sister Remy, kung gusto mo confirm sa inyong gustong mahibaw-an or i-check ninyo kung nadawat na ba gyud, mo na atong i-flash dinhi ang mga ngan sa contact persons, mga trusted persons ni sa atong parokya. Atong head sa Finance Council, Brad Loloy or Bernardo Jacobi, nasa nang number niya karon ato i-flash ni Inig Cantaros Ofertore, ang ato sang kaning treasurer, Hinara Laborte, pwede na matawagan, or si Remedios Ocaba. At ako, panagsa lang ko makatubag, kay daghan man kay tag ati manonon. Sige, niya kung ato ning buhaton, magkahiusa ra gid ta, mangabot ra gid ng inyong donations dire, ato ra gid nang ikapaambit ngadto sa mga nanginahanglan. Gahapon dihay madre nga ni Anhe, tanaw-tanaw siya, datuan na gid sa inyong simbahan padre no. Datuan na gid nimo. Naingon dayon ko, mao ni resulta ter kun mapobre ang pare, mudato ang simbahan. Og nadato pa ko, pobre ang taning simbahan na. Di ba? Kamusad og madato mo mapobre sa ning simbahan kay di na mo mamalit og slot. Magtigo kwarta. Pero inyo na ipanghatag nga ri simbahan, adi kayo mo madato, pero madato ang atong simbahan, ang atong katilingban. Nindot kayo no. Inaana mo nagibuhat ni Kristo, pobre siya, apan dato ta. Naganto siya, apan nalipay ta. Namatay siya, apan nahatagan tag kinabuhing way katapusan. Mo na makaingon kita niya, Pit Senior. Di ba? Nindog na ta.